Gipahimangnuan karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB7 ang mga operators ug bus sa pagdisiplina sa ilang kaugalingong mga driver hilabi na niining panahon sa Semana Santa nga grabe ang sakay sa mga pasahero. Kinihuman sa insidente sa pagsukmagay sa mga driver sa bus sa gawas nga bahin sa Cebu South Bus Terminal niadtong Marso 31. Gumikan kay nag-ilog og pasahero. Matod sa Pangulo sa Transportation Development Office sa LTFRB7 nga si Rinaldo Ilnar nga mas maayong disiplinahon gyud sa mga operators ang ilang mga driver. Gumikan kay sila man ang makabayad unya sa penalty niini. Gumikan sa ilang pagpabadlong. Nasayran nga gipatawag na sa Legal Department sa LTFRB7 ang maong mga driver alang sa ilang pakisusi. Subling gipahimangnuan sa LTFRB7 ang mga operators ug driver nga gidili gyud ang pag-pick up og pasahero sa gawas nga bahin sa Cebu South Bus Terminal. Hugot usab nga gidili ang overloading sa mga bus di paseroan. LTFRB side pero sa criminal aspect dili watana sa diri sa LTFRB side ato lang itawag to sila mo man ay protocol gyud nato nga tungkol ngano unsay nakosa kuan nga ngano gailog ba silang pasahero mo na atong gibuhat ana. Ang kuan lang yun nato is to instruct kining ni orang atong mga operator nga kinahanglan sila mismo ang modisiplina sa ilang mga driver. In fact, kung doon ay violation ang kining driver, ang under sa LTFRB ang makapinaltian na ang operator, dili ang ilang driver. Samtang gibutyag ni Ilnar nga karong umabot Semana Santa, moabot sa 66 ka mga special permits ang ilang na-issue sa probinsya sa Sugbo, 30 sa Negros Oriental ug 12 sa lalawigan sa Bohol. Naglaom siya nga paigon o niya kini nga makasapar kuno galing magkuwang ang kasakyang bus sa atong makaigsuunang manguliay sa lain-laing dapit sa Sugbo o kasikbit nga mga lalawigan. Iyang gipronduman ang mga bus driver nga nagplanong moagi sukwahi sa ilang naandang rota sa paglukat gayud og permit sa ilang help desk sud sa terminal o na mo biyahe aron kalikayan nga madakpan isip kolorom. Di nagtangag kini og 1 ka milyon ka pesos nga multa. Iya usab nga giawhag ang mga manguliay nga unta di nahuwaton pa ang pagdasok sa mga pasahero o na mo biyahe alang sa mas haruhay nga pagbiyahe. Doon natay kuana na nga dapat unta ni kuat na sila permit atong deadline atong 31 March 31. Pero karon siya pwede pa na sila mo kag special permit. Pero under sa among memorandum circular gikan sa Manila ang deadline na is 31. Pero considering na gamay rin ng wag permit ato dili unlike sa mga nga daghan kayo pagkakaroon mo dawat pagyapon ta. Samtang 24 ka mga sakyanan, 15 niini ang bus. Samtang siyam ang public utility van kun PUV. Ang nahagbong sa gipahigayon nga roadworthiness test sa Land Transportation Office kun LTO diha sa mga terminal nga ilang gisusi sa pagpangandam sa Semana Santa. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.